Unsa ba niya akong pamilya ay perti mga di ka? Ug di ka gustong masakitan, surrender na lang. Ako na po, kaya ni mo, uy. Parang mga baka sayang kayo. Dali kaya baraon pa. Unsa ba niya akong pamilya ay perti mga di ka? Maabot jud ang panahon diri mga prison ni sila. Ma, ulit mangay ka. Ako na po. Unya na ba? Siwason pa rin ako. Men, inahanglan, igma tagkaron. Kay dako ni nga transaksyon. Sarge, di nakaangay mabalaka. Eh basta si Juyax ang motrabaho, limpyo. Sarge, may rapod nga madakpan na sila. Kasi sila ang nagsigaw ka na atong barangay. Kay tungod na ilang gibuhat, daghan na nga angin nga mga inosente nga tao. Bosa, buksaon na to sila. Buhi man, o patay. Understood? Sorry, sir. Okay, men. Let's move out. Surrender na mo! Kabalo ko nagbuhat mong lautan niya! Ayaw na magtakas! Gawa na may takas! Saan na? Mga pulis! Diyaw naman na to rin! Mga pulis! Di tamang pa dakop nga buhi! Musukol ta nila! Yating sama natin ni Ron. Kung gusto pa mo mabuhi, surrender na mo! Surrender? Gusto pa bing mabuhi? Kunang musukol mi! Saba! Naglisod na mga nitaan eh! Ayaw na magtakas! Ikalibutan na mo na mo! Liputan niyo sa likod, kinitakas! Hunong! Ug di ka gustong masakitan, surrender na lang. Tahan kamot! Ayaw! Di ko musukol! Sige! Gumas! Si Mama! Di magsilbi ni! Surrender na! Surrender na! Gihago-hago pa may nimo, ha? Only dangatan sa tao. Kana magbuhat og di maayo. Sarge! All clear. Sarge, clear. Okay, let's move out.